Magawani sa CT-TODA og Talisay City Disaster Team nga miresponde sa biker nga lamba og namatay. Nakabatyag og makapanlimbawot sa balhibo nga hitabo. Basta magkaduol ng kalag-kalag, muna yung mga atang sa istorya. Biatong sutaon, pinagi sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, human sa insidente nitong Webes sa hapon, nakabatyag og mga makapanlimbawot sa balhibo nga panghitabo sugod Webes sa gabi ug pagkadomingo. Usa si Jonah Marie Tandog, sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga miresponde og mitabang sa biker nga nalamba sa daan sa daging simana. Apan gideklarar nga patay dihang nadala sa tambalanan si Romeo 5, 60 anyos. Sa pakisusi sa kapulisan, natumba lang og iyaha ang biktima. Sa pagkagabi ni Ana, Giingong nakabatyag si Jonah samtang mipahuway sa may hagdanan gawas lang sa ilang buhatan. Moto nagpahuway sa ako, pahuway. Hibong ko kalit, nga mura jud na hiniagi sa akong luyo. Nahibong ko as in, nibugnaw rin, pero murag na hangin nga niagi. So nilingi ko sa akong luyo. Paglingi na ko sa akong luyo, wala may tao. Nidagan ko sud sa among office. Kung ano ka din siya, niagi sa akong luyuti, ito ay niagi ko unay, itong bito niagi, taga-taas sa to eh. Siya, ay unay to, oti eh. Kung siya hadlo kayo oti, ano siya din? Ano? Ay, di na mag-story oti. Mas nanlimbawot ang balahibo ni Jonah human masayod nga naadi ay sa taas sa buhatan sa CT-TODA, gibutang ang bisikleta sa biktima. Samtang miyawhag si Willie Batumalaki, in charge sa command center sa ilang pangu nga pangitaw ng pamilya ni Cinco aron mauli ang bisikleta. Human nabantayan usab niya nga may nanuktok sa ilang opisina apan way tao sa pag-abli na nila. Nagduty mi ato nya pag natingami kay nay nangnuktok so among gitanaw sa dira sa pultahan karon paglili nako wala may tao nya manutong higayon na niingon pud si sir nga ayoli na taning bike kay kuan na hapit taraba. Gahapon sa hapon gipangita ni Joy Tumulak ang pangulo sa CT-TODA ang pamilya ni Cinco o giuli dayon ang bisikleta nga natunong pagyud sa adlaw sa iyang lubong. Among gisaka dinhi sa opisina no ang iyang bike wa na mo siya gibutang dito sa ubos tungod kay kahibaw mi nga mahal gid kayo sa biktima. Ingon ta nga mahimutan ang kag pero first no ang kag na ikag pero sometimes no ang communications kay tungod dili na nato sila makita personally at physically rather. So, ang ilang pong pamaagi siguro sa pag-communicate na itong mga buhi, lagi po ang ilang mga usual na mga activities when they were still alive. Bob, saysay sa asawa ni Cinco ngadto kan tumulak nga pinangga kay niini ang bisikleta nga gisugdan sa paggamit sa niaging tuig atol sa pagsugod sa pandemya og pinalit mismo kini sa iyang asawa. Hinungdan nga dako na lang nilang pasalamat ug kalipay nga nauli ang mga bisikleta ngadto sa pamilya gahapon human sa lubong samtang awhag sa mga kaparian nga ang dugang mga pag-ampo ngadto sa mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi. Bob. Doon na pa ni Parto og Fem nga ang bisikleta midaga nag-iya. Dahil salamat Fem Marie Dumabok sa iyang report.